Pamilya, pamilya. 7 ka letra, pero kasagaran ang uban wala ani. Pamilya, ang pinakaimportante sa tanang higayon, sa mga problema man o sa mga pagsulay. Si mama ang suga sa balay, si papa ang haligi sa balay. Pero kadako ko nga puno sa kangit-ngit, apan ang akong papa ug akong mga apuhan ang nagdala nako sa kahayag ubanan sa Ginoo. Lisod man ang kinabuhi, pero kay dili man lumba ang atong kinabuhi. May mga problema man o mga pagsulay, pero naay kasulbadan ang tanan. Usahay, dili masabtan ang dagan sa panahon, pero matingala na lang ta nga nakaya nato. Samtang naa pa sila, atong higugmaon ug maayo atong ginikanan. Samtang kauban nato sila, kay dili sa tanang higayon nga kauban nato sila. Ubanan sa atong pamilya, higugma nga labaw sa tanan, dili man usahay magkasinabot, pero magkahiusa o magtinambangay ang tanan. Salamat sa